Uban akong uncle o akong auntie. So una. Itong nadakpan pag quarantine. Nakasuroy naman mo. Dito? Kita itong nadakpan pag quarantine mga guys. Nakasuroy na mo dire. Kaya pag dakop, ari mo gidala. Dito didapit no? Kita ka tayo, post nila. Ipa-aerobic sila. Fort San Pedro. Naday ta karon sa Plaza Independencia. May na lang ni makasulod ta diri kontra sa dito sa Puente kay di gyud. Uban gyapon ako si Dave Carl. Nakasulod sa Puente. Takasod dito. Bisan pag mag face mask, face shield ka pa dito. Close, Puente. Ari lang minonoro. Pero og mag face shield ra diri okay ra. Face mask ra no? Face mask na lang. Bueno, pag-mask na. Aw, nakanina day ko diri ka usa. Asya. Uban akong uncle o akong auntie. Una. Itong nadakpan pag quarantine. Nakasuroy naman mo. Dito? Kita itong nadakpan pag quarantine mga guys. Nakasuroy na mo dire. Kaya pag dakop, ari mo gidala. Dito didapit no? Kita ka tayo, post nila. Ipa-aerobic sila. Fort San Pedro. For San Pedro kami lagi kung akong uncle o auntie na. So, di ka Ako igagaw. Diri last year siguro to 2019 January. Okay, sorry ron. Sinulog. Bawi tag sorry ron. Pag quarantine, natong balay. Lockdown diyan. Di pag quarantine. Wa siya siguro man ako pero no Domingo man. Ambot lang. Pero di na man gagay stricto diri ron. Sorry tadi terkitan ya. Picture saya yan na. Oh, duha na magay na silang uban yun. Sana all. Jogging, dagungin ng jogging. Partner diba? Ang mga nag-uyab. Lalaki babae, lalaki. Sikado ka na lalaki ya. Oh. Hait. Ito may mo. Kaya akong babae po. Boy, Lasad yan. Lasad. kasama. Oh, gula. Kini. Ambot kisa ng agwardya ni gahi naman. Hindi maklaro. Isong. Pero ano to kinsay ka barog diri ah. Klaro ano to kinsay ka barog diri guys. Kaila. Mailan. Yeah. Marag superhero po man sa mga pa ni transform. Okay. Solo pa siya costume. Yan na dito speakers tumoy. Speakers tumoy sa dapit sa memory lane. Kita nimo imong mga bigala din nga magana mga barkada nimo. Imong uyab. Mag memory lane mo diha. Kay ngit-ngit man. This na update sa P3L Biners. P3L vibes. Bye. At naman gilisan. Ang P3L Biners sa P3L vibes. Update ng mga video. Kay kita kusog man kay ta mo vibrator man ta. Yung mga video nga magpo. Puro yan ang mga lugar nga. Asa nindot rin sa Cebu. Nalagi salamat. But pasabot nga. Ha? Salamat. Salamat sa pagbisita. Salamat sa pagsuri. Nagian Oh, sa pagsuroy. Nag-anak ko ro ba? Oo. Pero napasgo ko. Ngayon na sa pag pasailog, pasalamat. Muna ibot pasabotan. Muna ko na ibaw. Pero dugay naman ang salamat diha. Pero narong spelling man as una. Okay, kuan man na. Nahimong alamat. Okay, nawang is. Alamat. Alamat. Okay, day. Kuan ang salamat na lang sad. Nalamat. Dili, may sa alamat. Ganda ng duro di story dili. Story sa mga katiguangan. Dili sa plaza. You love Baliman. Cebu ay Ode. Ano na? to. Ha? You love
Cebu City loves you. Yeah. Oo. Cebu City. Dayon heart. Cebu City loves you. Bigyan po naman si Pet Cebu City. Na malipat kag tanaw sa unahan na Jollibee. Mo ato din kag Jollibee. May clinic dira eh. Kaya man hapon ba Dira pa gutom nga na. clinic dira. Training center man na diya. Kalma lang to diri kay. Di Patay kay ila diri. taong ko sa to. Ano niluto tanaw no? Kisa diya katong Brad na ko yung taong isog. Taong isog nga katong live. Mabulo tayo yata tas siya nag-live Brad. Kisa to? Taong isog? Isip pati. Hmm. Pero puro atik. Diba na? Kailan na eh? Nya asam ta ni padong. Pero kaya sa Luriga. Luriga ta. Lakaw lang. Lakaw lang. Nya dita mabtan ani Scorpio. Ang oras alas 6 pa man day, alas 6:19. Dali dagan. Ito na si Kurt. Suruyan na to. Master. Master ako sa yan. Itong puwet. Ang hugas ng puwet. So, ato na tas Luriga. Ito ang katawa itong bisitahon. Kinsa si. Master ako sa yan. Mixed martial arts. Si Ray. Kasi si Kurt. Alexis Kurt. Hinday na naman mo dito sa lahok. Hinday day. Hinday na naman. Kano? Nada mabuyo dito. Saan naman yung lugar dali? Tehero. Tehero? Oh. Ay, dili ko dahil. Kuhan ka na. Dali. Tang isog, arito. Diri kasi tang isog. May video ka na siya. Tinan ko na nindot kayo. Dali sa Toyota? Diri sa Toyota. Toyota Mabolo. Diri sa Toyota dali. SRP. Toyota Cebu City man eh. Toyota Suzuki. Toyota Mabolo. Ang pa na nalaya. Mga guro. Ah. Oo, may makuhanan ako sa mga Toyota nga kuhan. Toyota nga. Gap sa sakinan. Abot kay murag karon pa kaabot diri. Nakaabot ko diri siguro pero nagsakay ko bus, jeep. Sigurado ko na naaw. Di man ko kulaagan ka. Karon, naglaag ni para ipakita naman sa mga followers sa P3L Biners na Kitril vibes. P3L Vibes na yani sa Facebook call karon para pa daw natabak to normal sa lockdown. Sa itong COVID. COVID drama. COVID drama. Ito, padong sa Cathedral. Katedral na dia. Cathedral, padong. Kasi,